Uy, anong gahilak day ka? Uy, anong gahilak day ka? Mulakaw naman sila. Mulakaw na sila. Unya, ang magilak man ka. Mulakaw na gani sila gani. Sa minang magilak lugar ka. Hindi nga, biyaan ka. Uy, kabisi baka ayo, hilak-hilak. Nga naman day, kung saan man day nani mo? Sige, kursa. Kana sila? Kung saan man day nani mo, di ba? Gipakyaw ramang ka na mo? Ay, ipakyaw. Gipakyaw ramang gug ka na mo? Kana nila, oh. Dili, dinan ako sila kursa. Hala, uy, naunsa day ka. Ipakyaw ako nila. Oh. Oh, gipakyaw raman ganing ka nga naman nang hihilak naman noong ka. Ano man sila? Tuwa na. Gilak naman noong. Wala pa sila nagbayad na. Ay na, nabuin. Ako na ako eh.